Unsa akong kauban sa walkathon. Ako ang partner, ako ang amigo, o akong kaaway, o akong number 1 nga basher. Mani siya. Luta kayo dili na to ang kinaiyahan. Ang kinaiyahan nga gasa sa ato ang labong makagagahom. Pagkanindot yun. Pagkanindot palandungon ang gasa sa kinaiyahan. Doon kay gasa sa kinaiyahan na akin ni reminders. Na akin ni reminders ginadili ang paglabay o basura dinhing dapita. So dili ginato hugaw-hugawan o buling-bulingan ang ato ang palibot mga higala. Tol kay kini mao ang gasa sa kinaiyahan kanatong tanan. So nindot yun. Okay, so daghan kaing salamat mga higala. So ni ana mi diri sa may doon lang yun mi kaayo sa may area sa Inambakan Cave. Fogging yun o fogging. Balik na kami, may makaabot yun dito sa may cave banda kay murag second time pamihindong diri. So ato sang i-motivate ang ato ang kaugalingon nga dili magbigla sa saka and naog naman ta aning maong area pero nindot yun mga higala diri dapita mag-exercise. Pagkanindot sa ato ang kinaiyahan. Okay, so daghan kayong salamat mga higala. Thank you for watching kini inyong higala sa social media ko ni Hakulba, content creator na hardinera pa. Thank you so much.